unsa? Sa unsa daw. Pagman guys, maato may bukid, muti mi. Mga mot. Hi guys, good morning. Na ako dire ila ni Lilen. Hi guys, good morning sa inyong tanan. Magkuan mi karon. Mag-picnic. Magkuan daw mi karon guys, magkilaw. Sa tong kilawon man. Sa unsa? Sa unsa daw. Pagman guys, maato may bukid, muti mi. Mga muti din kuno mi. Sige na doy, tara doy. Palagi sa lamas, apili yung mga tabon-tabon dito. Para tag isda, kilawon. Ako ito makilaw. Tani. Ata palit buki doy. Ayan, andun tayo mag-uon. Saging pag mabot ka. Ikaw rin Doy. Yang ngayon ako 5 lang din. So lagi dia ako nagdagbag. Ako na kadalagkuan. Je, ay imo isugo rin chicken? Ang bawal orange. Mana ko palit og isda guys. Napakoy paliton, napay papalit ni Lili. Ako sa nihata ni Dede dito kay musod ko sa kuan. Persirihan. Dito sa nila yan. Yan napakoy paliton. Abot nami guys. Nabot nami nila Lilin. Para kong nangapalit. Nakaabot na ta guys. So maglungag tag sagi. Namahaw ta guys. Ito na po na ko og lamas.
buot, tibuay ka ng panadaan, naripak na daan. Mapukunag pamahaw kay di kan kami nagtuba sa saging nga. Init pa dayo pag we upload. Kaplo na ka. Kasi pa. Ama ang saging lugar ni mo. Bago pang kinuba. O ba? Kami kamas-kamas din sa nga. Kaya kami dali ko. Imarang ipasaan? Tunga may balik-balikan. So, maglungag tag saging, guys. Taga nagahinog ba? Lungag tag saging, guys. Kaya bago, tarang tabanghan. Daghan na tawag ko sa landing ah. Mm. Daghan tagkaon. Pa may kuha ni manang lakaw. Kung sa'yo mo kuha diya. Padi din ni kaya na ako saging. Ano man tabi ni Dede lagi sa bulangoy? Nakiuwan man. Nagkuhan man lagi guys. Di. Danlog kaya sa bangilid kay. Okay. Manag-init. Oh. Sige man ang uwan. Kadlawon pa man, galinhawa dito. Mawang din ni Japon. Mabay nga ako si Iriri nagdahig kay. Lagi na ah. Danlog sa dito sa ilok mo dahil sila eh. Danlo po lang. Check pa na. Tama ni. Sabawan. Tara na. Taklo. Sige. Ano ikuan guys? Itakan. Kapag hinaling. Awan mong halingay dani. Katakaan na, nakatakaan. Matik na, matik. Muna yung kilaw ni Manang guys. Agundang nasa ko pagkaon. Kay huwat na lang ko sa saging. Sabi ko sa dani nga nangadaot ko naman niya. Ang? Wala na daot. Ha? Wala na daot. Sabi na over. Dana rin lang. Dana rin ako ibutang nga. Medyo takilid lang ka. Wala nang pa diya. Ha? Ano pa diya? Sagdara na diha. Dira. Pero na ah. Nagkiso na lang ha. Ay baling ta ng panggan. Balik eh. Kita ng trabaho diya. Pero. Isa lagi naman ligyan ng tugkuan. Bangsi. Pilang kilo. 130, masuri. Kaya kung 500, higi. Sukli, ano ba nagkuhan? Ito yung nakasuka dito dito. Lamas. Nana may lari dito itong mga lamas. Tumbulin yun guys. Ganyan naman ito hapon guys.
Kargada lang. Naman siya karon. Kapon, iguro ko na siya nagpasa sa iyang kuan, report. Pagkaluman, nagkargada. Sabi niya dito.
Mangi ka? Kay na itong video. Nabutong na napitas. Teka na kita dia. Di ba naman nangiko niya? Yung guli na. Adili ko na sa iyo, de? Inuhan ni butong pa dire. Inuhan ni salingan butong dito. Apit dong. Ana baloyo. Wala, uy. Naa, kita Uy, wala, uy. Iyo. Natumbang Wala, sa akin wala. kanina. Ha? Paparirin kumpang saging kanina. Lata kani. May gali wala ko natumbahan. Dah, hindi lang tumbasan. Mabalilin. Bunsa, mga mo. Hindi ko tumbahin. Panon ko paparirin. Gali kanina. Tabon-tabon ni guys. Ikaw dahil iyok mo ha. Kabaw naman kong kilo. Anak ka ha. Ang tao ba na mo kanina? Si Mamoy, si Nana, ay si Managintoy. Oh, Kami na tulog. ni. Mama Lili, nung Managintoy, kung bakit? Nagpasan sa kasasagi? Wala. Ganun wala ka nagtilo. Nagingana naman ko kay Bug. At naman ko. Wala ka. Puro akong gisabing gidala. Kaya hindi habida na kung isa. Dayon ni. Wala na ko bigurot. Dayon ni. Naisa na ko. Dayon na. Nakuha dayon. Ibilin dayon sa kuhan sa sapa. Dayon na. Ako na dayon ni sa balay. Dayon pag abot na mo sukulit. Sao na abot na kong sukulit. Dayon kwarta. Naanigin ka nun sa sulupin. Ano ba? Ikan gikuha na kung duha na sukulit na yung sa bigla ko na ko. Ay! Isa na yung pa. Ay, di ba ni ka? Ano ulit tara babay loya dito tao. Cute ba rin ang akong loya pala? Bago sa uto na. Ano ulit? Sukulit di mana punggung. Tagay, meme. Tuwag-tuwag. Oo. Kuha, kuha. Kuha na yun.
So yan guys, nakaluto na ta sa saging. So maghukad na din ta kay mga na ta guys kay udto na. Puno kayong kaldero guys, daghan among nalungag, tabanghanan ning uban. Tabanghanan ning uban na ni guys. So maghukad na din ta guys kay mga na din ta. Kaya humana ako hinlo ang akong kinilaw. So karon mag ready na ta kay aron mga na din ta. Kaya napatay lakon. Napakoy lakon karon guys, ini human ako pangaon, magto pa koy latata. Kana koy tuyo dito lang ni tata. So mga on din tag kuan saging. Gitawagan mo ko ni Lilin nga unsa kong kuan, unsa kong buhatin sa balay kung wala ko nagkuan din kay nagulan. Sila po ni Riri, upod silang dahik, kay danlog man po kung magdahik sila kay ulan man. Matuin siya ari din nang kay maglungag tag saging, so nang gilungag kami saging. Doon napapaitan siya isda para kilawon, so humanan ako ginlo ang kinilaw, ready na ang kinilaw guys para bambam na din na. Ikuan ko ginagbuko guys para lami ang atong kaon. So ato na ng takloban ng kaldero, daw dalahon tanan ni ang saging dito sa gawas, kay dito ta sa gawas mangaon. Kaon na ka, kaon. Okay, ka kabalo. Layban, malayban. Kapaan, mura kang bukol. Lagot na. Anong galagot ka? Lagot na siya, lagot na siya. Dala ni boy. Ingat ya dito, Dayo. Dahil na. Dawin na mo. Saitan ka niya. Ati sa tanay. Saman. Diyan ka saging say. Toy, kalibang na siya, Toy. Sa
Ikaw na lang sa po kung sulang batas yan. Magal ka ta. Ito mabugas. Ano yan? Ano nga, bukuhan? Nakalaban na kita tayo nito. Tubig nga, tininit ko mo sa gulo. Ang konsep. Bukay lang yung tanong. Pangat. Pamas pa ba? Ito, yapan yung muto. Kung nasa papan sa bagay nila agad, pwede siya dito. Tingnan mo ito si Ito Jan ka Jan siya Jacob na Mumon. Ano? Wala niyo siya. Sa kabulakan mo to. Paano pa? Kung nakabuhan ka gana, ito bubukin, magdandag. Diyan sa balay ganina, pangutan ng agahan ng kapala nila. O na siya sa ba nga. Tuloy sila inkaralin at jungjung ay plano dito at tuloy inka kay pahimot kay GBS Ito dito. lang siya lagi. Kung itarong sa nila gusto ang utang. Kung di na pagpahilot kung mahumag katarong sa utang. Ba't yung nila nakagawa? Na pag humanya, kuwan, pag humanya, tarong sa utang ito nagkaligo. Kadang sige, paano lang niya ko ito nga. Ako bakaon mo buwak. Gikan ba ko gikan dan. Lunes. Ako bakaon. Ang imbes kay tanto na ako sila kung nga yung pag-adto ihatod na si Jose o si Papa sa interview. Kaya nabi nagputol na niya kay Jose. Napapabutoy. Sa Nereo. Napay nagputol na niya ni Jose kay nandangga ang to yung inahan ni Papa. Magipin ito ni. Nasumad beto karong buwan. Ano na yung buwan? Oo. Na pag-adto na mo dito yung si Inday nga nagpuan si Papa. Dahil nagpulawas. Hindi ko rin makaabot ko ng seri. Pinanggaon ka lalo na. Mura na nga. Kaya kita na niya. Basta Pebrero, mga panghilabot kita siya. Bagay ito sa Hindi, si Jongjong na na, mga bata, ang gilabtan. Pati sa amin kasi gawa. Dingdong siya, dingdong. Apalumdum yan siya kada Pebrero. Nawala naman siya dito siya ang gilumuhan. Kuan ra ang nakuha, hindi nang kita ito ang hindi na kaya ang cross na. Talot po. Paano na lang? Pinakada kong cross na lang. Ito lang sa dakong cross magdagot. Yang tatay sa kata yang tatay wala doon lukat. Gusto siya nakuha. Uy, ipit to siya sa mga naipantyon. Alam na ito kay Bakulak. Tumpong ako. Pag ito lang kaya Papa na yung hindi nga to. To si Papa sa kwan, ano din kaya sa kwan. Kasi hindi ka. Ito, apat nila gusto yung kapit kinang ito mga bata. Ito nagbaon. Pag ana niya ganyan sa balay kay si Jungjung sa nagsusi mo pa nag-iya kay tama siya itong buhay. Nag-iya pabaw. Hugas. Ayaw, subukan. Ya. Nagsayang ka naman lagi. Pagi dalan yung sentro ni Bakabaw. Uy, diyan dahil jay. Nga po, roon ay Valentines. Uy, masagbot dahil ito. Puro ba? Rire. Dali na. Ang daghan ng sagbot dito na sa salag. Baga kayo Layo po na dito. sa gamay. Salag, layo ng kaya. Baga kayo dito. Baw. Katungkol ba katung na? Katung ilisi na kana ba kana? Kana ba? Kana lagi? Oo. Kanang na. Ayaw na katungay. Katungay itlog ba? Nag-iklog. Liam, paniod to na. Dili lagi. Tung kana. Itlog. Ano man? Kanya ando? Dili Liam. kana nga itlog. Mana lagi na? Liam, Oh, kauna ba? unsa? Paniod to na.
Wa ko dali tanah man tanaw TV. Unya na ng TV kaon sa tauna. Palungan ng TV, be. Dali na Liam. Dali na dali. Yung ano ba ito inside? Dong? Dong? Ay, uban-uban sa pa. Yan, Dalawa yan, na bakles. yan. Bakilid. Awa, ano ba? Nasulod dun sa kwarto. Nagdumo-dumo. Di ako pagkahilak-hilak kay. Dabaw ba? Dali na dungan. Say, yung ano ba kaon say? Dali na dungan. Sa mukha kagi. Buwan na tuman yung salida. Sulod sa kwarto. Dungo-dungo. Ito lagi ko may itlog side. Yung dragon. Ang galit mo ito. Balik para nimo na kay isya wala pa man. Ikaw kita, buto sila. Dali na dungan kanila. Tapos down. Ay, Terus na sila. Aman. kanas mapa. Unsa man di ay? Kana ba kani kana. Unsay Kani kana kini. Trolls ba trolls? trolls? Kana daw kani ba? Kana unggoy kana. Dili lagi ko trolls. Oh, gani na da. Di na troll. Ang kaya dito sa trolls man. Ganahan ko ni troll. Kana gani. Dali niya. Remember na uti kita sa kanang. Sibok na. Naglabay sa Na, nahihirap ka na. Gamay, anay sila pa man bugnaw. Ay noise. Ano? Parang pinapuwitan niya. Ay, mura siya. Dinumuyugod. Pwede man uminom, pero mga isa ka oras. Magkiking man na. King karon sa inyo. Sige, pagbaso si ka, mama ni mo siyo. Basta sila mabigyan. Narang magkaya katong iya. Ano? Mama no? Padan niya. Ayang, ibot man niya. Ikan mo na ko ang dragon. Wata mo na sila kaon ay ganun tawag. Si. O sige, ante. Salamat kayo. O. Nawa to sila nakalabong lugar. Idala na nila. Butong pa. Dito to nila labugon sa bus. Kurang yung lahapat niya. Ito ko kilid sa... Yang nabuak na dito wala tubig. Hi guys, manto koy latata guys. Manami og paniud dito. Kailan tata kay na koy tuyo dadto. Bye-bye. Abot na guys. Salamat. Ada apa guys? Ayo. Ayo, na si MG dia. Na si MG. Kaya naman dia mong dalaga pa. Please na yun. Please, kiss na yun eh. Akay! Ano ta sa likod? Kinas madam dire. Ah! Ano to yan mo? Kinas madam guys oh. Kuan sa hangin ng kabot ka dali. Ha? Bawal din maganhi. Nga, may toyo. Ay, lisod po, magkari ko ko'y toyo.
Kasi mo ka ban? Ako ra. Gakan siya guys. Ay, ko toyo Shopping ni. ka na. Shopping ba? Wala pa na. Shopping ka. Ay. Wala panahon karon Naglaag si mag-shopping. Manang din kay. Nag-uli man to si Manong Alan unya kay Valentine's Day ugma. Agay! Wala na uso karon ta. Di na nauso karon panahon na ta. Wait, ingon magbuto si Manong Alan nga. Na. Ag-uli may ugma diya ta kay Valentine's Day basi bakit atin mo Manang Valentino. Oy. Jesus ginako. Dagwida ni taman. Ano toyo nimo? Sa ganito. Ang kuan ko, kuan ang Ha? Ay, gising mo sa niya ang pagda. Ano ba? lagi ko toyo nimo. Sa ganito. Nung sa kana siya. Ano sa ganito si Manang guys? Secret. Bitaw guys. I-secret na to natong tuyo ni tata guys da. Garong man lagi ka. Ikulwaan siya. Oh God, ito day. Abangan niyo guys kung siya ko tuyo ni tata. Guys, humana. Guys, kinuha na ito uyo. Success akong tuyo. Og magkita ra ta pohon pag nanasag ko tuyo ni. Nanas ka na din na uyo guys. Ali sa pag magani ko dinhi ko tuyo nga. Dako kay plate pa ingon dinhi. Oh, ba kay plate pa ingon dinhi guys. Nawa na kung sa kubaan ng ganda na. Adong ganito sa uyo. Pan sa akin na nag-host dia ta. Gigdan ligit na akong plumber ganina. Ganda na bisan diha ra pataman. Gigdan ako tong plumber ganina kay diha man siya. Asan Ingon ba man yung siya tubig day kung magagas? Kani singalin niya. Agas yung sahay. Sahay ra pod. Ingon mo to siya nga iya kuno na di ko na niya pagasan diha unya Kay? hapon kay igamit kuno diha okay. Kanang sa tawag na evacuation na kuno bisita ni Mayor. Digignan ako siya kung di ko magsaw diha wa may magamit pagkaugma. Evacuation ni na dana. Evacuation ka na diha wa may sudan tangki. Ila pro na ni isa dia. Saya ayaan saya manghud ni kuya. Ah, Og mo sa niya diha. duha ka area lugar. Mundo na kay kuan na itihan. Ingan na gyapon kada kasilukan. Pero ikaw gahindo dia. Kita na itong hinuod diha mawiran ra man diha. Mao. Nga gato na ka. Ato na ko, salamat. Naman si tuyo guys. Ang gulit rin siya. Naman na lagi. Success akong tuyo. Nagkuhay kita ni. Ani ra ko din yung nimo na lang sa akong tuyo. Layo mong gudinhin, yung pliti ba? Kay mahal kay pliti pa yung dire. Mugan din namin pang sa bukid niya. Wamay kapli. Wamay pang pliti. Mahal yung mamiliti. Wala Gani. pang pikabuok. Nang magani ko din guys, nay tuyo. Dili gid ngon nga ganhi din nga aglaag, di ba? Pag ano si MJ Nay. Ayo ban ta jeng ta. Katulog ba lula? Tadi ta tulog na lola ta. Go! Dili ko kay. Tana. Uy, sige na. Pangan sa man mama unya. Sabado na bitog ma. Ay sabado Bernes undi ugma di eh. Bani, nanay. Uban ta. Para kaya nakapadong balingwan. Oo, nakayan ra. Bats binan niya sila ng kanang linda doon. Bats ni. Bats na ate. Ate nga. Ate, let's see. Ano? Ano ba bitaw? Ah, Ako pa nakayan, Daniel ka pa nakayan. Dito ka sa highway pa nakayan. Sa dito ka ni. Taban ta ta. Kuwanto ko panlaba pa ko. Ta. Salamat ta. Ah. Guys, bye-bye. Bye. Ito na ko guys. Magbaklay ako dito ko highway magsakay. Success akong tuyo ni tata guys. Oh, Putan na lang tibiling ko na ba kamuti. Kanan di pa makabot sa siya bitawan na ng Maria sa igi. umukay lana. Pumunta na lang igna na yung tata na ba kamuti. Chati din ko. Ah, sige. Yan ako ganto dito. Layo na kay magpasa na una kumapbas mapalaw ko. Atan lagi na lagi. Na. Init kay balik. Ah, sige. Na nga. Oh, Salamat lang. oh. Bye. Ito na ko guys. Baklay ra ta guys. Sakay ako try cab guys para balingan. Next side of